Kaigsuonan ni Kristo usa lang sa mga hinungdan sa mga tawo nga moadto sa simbahan ug makikita sa buhi nga Dios kay mao ang pagdawat og balaanong kaayuhan ug makakuha og mga tubag sa ilang mga problema. Kung sila mo simba, ilang dawaton ng Ginoo ug makadawat sa balaang espiritu. Makatawag dayon sila sa Dios nga Amahan aron mangayo og balaanong kaayuhan o mga tubag sa ilang mga problema. Niining paagiha, mapamatud-anon ang ilang pagtuo. Mao nga sa dihang gisangyaw ang ebanghelyo, ang mga miyembro sa atong simbahan sagad moingon nga mamaayo ka sa bisan unsang pasakit pinaagi sa gahom sa Dios. Nindot kaayo kung ang tanan nga moanhi sa simbahan makadawat og mga kaayuhan ug mga tubag. Apan sa tinuod dili ka na mahitabo. Mao usab kini kung ang mga magtutuo nag-ampo sa Dios nga makadawat sa kaayuhan sa mga sakit o mga tubag sa ilang mga problema. Dili tanan nga nag-ampo para sa tubag gikan sa Dios makasinati sa iyang buhat. Sa kaso sa balaang pagpang-ayo, pananglitan, ang ubang mga tawo na ayo sa ilang mga sakit sa diha nga sila moabot ug magparehistro sa simbahan. Daghang mga tawo ang naayo sa ilang mga sakit sa panahon sa mga serbisyo sa pagsimba. Ang uban nakadawat sa pagkaayo sa sakit samtang sila nagsimba sulod sa pipila ka panahon. Ang uban naayo sa kidak-on sa ilang pagtuo nga mitubo ug tungod kay sila adunay lig-on nga pagtuo, sila hingpit nga naayo ug nahimong himsog. Ang uban wala makadawat sa kaayuhan bisan pa nga sila nagsimba sa dugay nga panahon. Ug kini nga mensahe kay para sa ingon niini nga mga tawo. Kamo nga wala makadawat og panalangin bisag dugay ka ng Kristiyano. Giawag ko kamo sa pagpangita kung unsa ang nahimong bungbong diha tubangan sa Dios ug angay nga gub-on kini. Ug usab adunay pipila ka mga tawo nga nakadawat sa kaayuhan pinaagi sa pagdawat sa pag-ampo sa makausa lang samtang ang uban kinahanglan nga makadawat og pag-ampo sa duha o tulo ka beses. Naapay uban nga wala gyud maayo, nganuman kung yun ana adunay daghang lain-laing mga kaso. Ang tubag ana diha sa hostisya sa Dios aron madawat ang tubag sa pagkaayo o ang tubag sa usa ka problema kinahanglan nga matuman ang hostisya. Sa laing pagkasulti kinahanglan kitang kwalipikado nga makadawat sa tubag. Sa kini nga mensahe maghisgot ko kung sa unsang paagi na relate ang hostisya sa pagdawat og mga tubag sa atong mga pag-ampo. Ang mensahe karon kay mainly mahitungod sa Dios nung pagpang-ayo apan kini mahimong magamit sa samang paagi sa tanang ubang mga aspeto usab. Busa, kung wala ka makadawat o kaayuhan sa imong sakit o tubag sa imong mga problema, hinaot nga imong makit-an ang hinungdan sa imong problema pinaagi sa atong mensahe karon. Nag-ampo usab ako sa ngalan sa Ginoo nga imong gamiton kini nga mensahe sa imong kinabuhi aron imong mahimamat ug masinati ang Dios nga mananambal ug Dios nga mao ang nagtubag kanimo. Gihigugma nga mga igsuon ko diha kang Kristo, ang Jeremias Kapitulo 32, versikulo 27 nag-ingon, sa 27, ako ang Ginoo ang Dios sa tanang katawhan, walay butang nga lisod alang kanako. Oo, walay lisod para sa Dios nga labing gamhanan. Usa, bisan usa ka kumon nga sipon o cancer, kini kay wala ra para sa Dios. Walay kalainan at tubangan sa Dios kung kini sipon o AIDS. Walay butang nga mas sayon o mas lisod alang kaniya nga ayuhon. Ang Dios makaayo sa usa ka sipon o cancer sa makausap pinaagi sa iyang gahom. Ang importante kay mao ang imong pagtuo. Kung gipanugnaw o cold, sakit, ka makabaton kag pagtuo nga mamaayo ka niini tungod kay sa imong hunahuna. Dali ra maayo kung gipanugnaw ka, apan kung kini kay usa ka cancer, sa imong hunahuna kini kay seryoso o kini kay lisod ayuhon. Aw mamugnaw ka bisag wala ka makahimog seryosog sala o sa ingon ang imong paghinusol dili usab seryoso. Apan ang mga cancer grabe kaayo o kinahanglang maghinusol ka pag-ayo. Bisan pa ni ana, mahimo kang mamaayo bisan hain niini human sa paghinusol. Ug busa sila managsamara. Sa akong kasinatian, ang mga nagbuhat sa mga buhat sa unod kasagarang adunay cancer ug unya ang sunod kay mao ang mga sakit sa baga ug mga tumor. Kining tulo mao ang labing komon lamang kanila. Busa, ang yawi sa pagkaayo anaa sa tawo nga gustong makadawat sa kaayuhan. Kini mao kung sumala sa hostisya, ang kini nga tawo andam sa pagdawat niini o dili.
Sa laing pagsulti, kini mao kang ang tawo nakaamgo sa hinungdan sa sakit, nakasulbad sa problema ug miduol sa atubangan sa Dios. Ang Dios makaayo lamang sa iyang sakit, human niya masulbad ang hinungdan sa problema ug moatubang sa Dios. Apan ang problema mao sa kaso lamang sa usa ka sakit. Ang hinungdan kay dili kaayo yano. Gihugugma ko nga mga igsuon, kinahanglan nga adunay hinungdan ang matag usa sa mga sakit nga moabot kanato. Walay sakit nga walay rason. Ug ang sukaranan nga hinungdan sa tanan nga mga sakit kay mao ang mga sala. Ug busa, ang Biblia adunay daghang mga record nga ang mga sakit kay tungod sa sala. Busa aron makadawat sa kaayuhan, kinahanglan natong sulbaron ang problema sa sala. Apan, ang problema kay adunay mga kaso, diin kini nga problema sa sala komplikado kaayo. Sa ato pa, kini dili lamang sa kaugalingon nga mga sala, apan ang mga sala sa uban adunay kalabutan sa hinungdan. Niini nga mga kaso, dili ka makadawat sa kaayuhan pinaagi lamang sa pagsulbad sa problema sa imong kaugalingong mga sala. Kinahanglan usab nimo nga sulbaron ang problema sa mga sala sa ubang mga tawo sa samang higayon. Kini nga mga kaso, maong mga kaso diin ang mga tawo gigapo sa usa ka espirituhanon nga pisi. Usa sa kasagarang mga kaso, mao ang pagbugkos uban sa mga sala sa mga ginikanan o katigulangan. Higugma ko nga mga igsuon, kinahanglan nga adunay hinungdan ang matag usa sa mga sakit nga moabot kanato. Walay sakit nga walay rason, ug ang sukaranan nga hinungdan sa tanan nga mga sakit kay mao ang sala. Ug busa, ang Biblia adunay daghang mga record nga ang mga sakit kay tungod sa sala. Busa, aron makadawat sa kaayuhan, kinahanglan natong sulbaron ang problema sa sala. Apan, ang problema kay adunay mga kaso diin kini nga problema sa sala komplikado kaayo. Sa ato pa, kini dili lamang sa kagalingon nga mga sala, apan ang mga sala sa uban adunay kalabutan sa hinungdan. Niini nga mga kaso, dili ka makadawat sa kaayuhan pinaagi lamang sa pagsulbad sa problema sa imong kaugalingong mga sala. Kinahanglan usab nimo nga sulbaron ang problema sa mga sala sa ubang mga tawo sa samang higayon. Kini nga mao nga kaso, mao ang mga kaso diin ang mga tawo gigapo sa usa ka espirituhanon nga pisi. Usa sa kasagarang mga kaso mao ang pagbukos uban sa mga sala sa mga ginikanan o katigulangan. Sa Juan Kapitulo 9, ang mga disipulo ni Jesus nakakita og usa ka tawo nga buta sukad sa pagkatawo ug ilang gipangutana si Jesus sa mosunod nga mga pangutana. Ang Juan Kapitulo 9 bersikulo 2 nag-ingon, ang iyang mga tinun-an nangutana kaniya, magtutudlo kinsa may nakasala nga natawo man siya'y buta, siya ba o ang iyang mga ginikanan? Ang mga disipulo sa Ginoo nahibalo nga ang tanang mga sakit kay tungod sa sala. Ug busa nangutana sila og niingon niini. Unya si Jesus mitubag sa Juan Kapitulo 9 bersikulo 3, si Jesus mitubag, ang iyang pagkabuta dili tungod sa iyang mga sala o sa mga sala sa iyang mga ginikanan. Siya na tawong buta aron ang gahom sa Dios ikapadayag diha kaniya. Mahimong makaingon kaniini hangtod sa pagbuka niya sa iyang mga mata, nag-anto siya. Pagkadakong kapildihan. Dili kini sama sa imong gihunahuna. Sanglit kay nang hatag siya dakog himaya sa Dios, dako usab ang iyang mga ganti sa langit. Natawo siya nga buta dili tungod sa iyang kaugalingong mga sala o sa mga sala sa iyang mga ginikanan, kundili gihimo kini alang sa kahimayaan sa Dios. Atong masabtan gikan niini nga panag-istoryaanay nga ang mga sakit ug mga kahuyang dili lamang gikan sa kaugalingon nga mga sala, kundili gikan usab sa mga sala sa mga ginikanan o mga katigulangan. Makaplagan nato ang dagang mga pasahi diha sa Biblia nga nagsulti kanato nga ang mga sala sa mga ginikanan o mga katigulangan kay makaapekto sa ilang mga kaliwat. Ang Exodo Kapitulo 34 bersikulo 7 nag-ingon, ang Dios nahigugma gayud ako ug nagatuman sa akong saad ngadto sa linibo sa kaliwatan
ug nagpasaylo sa mga sala ug kalapasan. Apan siluton ko gayod ang mga anak ug mga apo hangtod sa ikatulog ikaupat nga kaliwatan tungod sa sala sa ilang katigulangan. Nakasala sila. Ang Dios wala maghisgot bahin sa usa ka gamay nga sala sama sa pagsulti ug bakak ug paghinusod, pagpangawat ug paghinusol, pagbuna sa katawo ug paghinusol. Kini nagtumong sa mga tawo nga nakasala nga nagdala kanila ngadto sa kamatayon. Ang Dios nag-ingon, nahigugma gayud ako ug nagatuman sa akong saad ngadto sa lilibo kakaliwatan ug nagpasaylo sa mga sala ug kalapasan. Apan, silutan ko gayud ang mga anak ug mga apo hangtod sa ikatulo ug ikaupat nga kaliwatan tungod sa sala sa ilang katigulangan. Sa unang mga hari kapitulo 21, atong mabasa ang mahitungod ni Haring Ahab. Gikan sa tiliwala sa mga hari sa Israel, nabantog siya sa iyang pagkadautan. Si Ahab nakahimog dagkong mga sala tubangan sa Dios o gitunglo siya sa Dios. Ang unang hari, Kapitulo 21, versikulo 24 nag-ingon, "Og bisan kinsa nga paryente ni Ahab nga mamatay diha sa syudad kanon sa mga iro, ug ang mga mamatay diha sa kapatagan kanon sa mga langgam. Ang makahadlok nga tunglo nahulog dili lamang kang Ahab mismo kun dili usab sa iyang gipanag-iya. Apan si Ahab nagpaubos sa iyang kagalingon ug naghinuso sa atubangan sa Dios. Unya, gidawat sa Dios ang iyang paghinusol ug gikuha ang mga katalagman nga iyang atubangon. Apan dili kadto ang katapusan. Ang unang hari kapitulo 21 bersikulo 29 nag-ingon, "Nakita mo ba si Ahab nga nagpaubos pag-ayo sa akong atubangan? Tungod kay nagpaubos man siya, dili ko ipahamtang ang katalagman sa iyang banay samtang buhi pa siya. Apan ipahamtang ko kini sa iyang panimalay kung ang iyang anak maunay maghari. Nganong gipasaylo man siya nga dautan man siya nga hari? Gipaubos niya iyang kaugalingon. Usa siya kahari apan nagpaubos siya sa iyang kaugalingon ug naghinusol gikan sa kahiladman sa iyang kasing-kasing. Naibalaan nimo nga mapasaylo ka kung maghinusol ka gikan sa kahiladman sa imong kasing-kasing. Apan ang problema dili ka makahinusol gikan sa kahiladman sa imong kasing-kasing. Dili ka makahinusol sa mga sala nga hinungdan nga dili ka maluwas. Apan si Haring Ahab nagpaubos sa iyang kaugalingon sa hingpit ug naghinusol gikan sa kahiladman sa iyang kasing-kasing ug mao nga siya gipasaylo sa iyang mga adlaw. Si Ahab mismo nahigawa sa tunglo pinaagi sa iyang paghinusol. Apan ang iyang mga kaliwat na ilalom gihapon sa tunglo nga gipahinabo sa mga sala ni Ahab. Sama niini nga kaso, bisan human ang mga katigulangan maghinuso sa iyang mga sala, ang impluwensya sa maong sala makaapekto gihapon sa iyang mga kaliwat. Ug kung ang mga katigulangan o mga ginikanan nakahimong dagkong mga sala apan wala naghinusol, kini makaapektar gayud sa ilang mga anak. Sa samang paagi, ikaw nahigot sa imong mga ginikanan o mga katigulangan ug tungod kay ilang mga butang wala masulbad, ang imong mga problema dili usab masulbad. Kung ang imong mga ginikanan o apuhang mga ginikanan tinuod nga naghinusol gikan sa kinahiladman sa ilang mga kasing-kasing ug modawat sa Ginoo isip ilang manuluwas, sila mahimong mapasaylo. Apan ang mga ilang apo o anak kay dili. Sila mibarog nga grabe batok sa Dios, apan wala sila maghinusol. Kinahanglang putlan nila ang ilang kaugalingon gikan sa mga Diyos-Diyos, apan wala nila kini buhata, o kini makapekto sa ilang mga anak. Sa pagkadungog niini, ang uban tingali moingon nga dili kini husto nga maghunahuna. Kung dili kini sala sa usa ka tawo, dili dapat ka kinahanglan pa siyang mag-antos tungod sa mga sala sa iyang mga katigulangan o mga ginikanan. Apan kini gihimo sumala sa hustisya nga nagsunod sa mga balaod sa espirituhanon nga gingharian. Dili lang ang kasalanan sa mga ginikanan o katigulangan ang makaapektar sa ilang mga anak, apan ang ilang mga maayo o mahiyason o virtues nga mga binuhatan adunay epekto usab sa mga henerasyon sa ilang mga kaliwat. Ang mga katigulangan ug mga kaliwat kay gihigot sa espiritu niining paagiha ug kini nga relasyon adunay impluwensya sa umaabot nga mga henerasyon. Apan ang pagkagapo sa espiritu, wala magpasabot nga ang kapalaran sa usa ka kaliwat bug-os nga nagdepende sa ilang mga katigulangan. Ang katapusang resulta magadepende sa kaliwat mismo.
Bahala na nimo kung siya mabalaan ug mahimo sa iyang o galingon nga walay ikasaway ug walay buling atubangan sa Dios. Ang mga sala ug mga kadautan sa iyang mga katigulangan o mga ginikanan dili makaapektar kaniya. Sa kaso ni Haring Ahab, kung ang iyang anak nga lalaki nga si Ahaziah ug ang mga kaliwat mibuhat sa pagkamatarong ug nagtuman sa mga sugo sa Dios, ang Dios dili unta magdala kanila sa mga katalagman nga iyang gihisgutan. Apan ang anak nga lalaki ni Haring Ahab ug ang iyang mga kaliwat nakahimo usab og dakong mga sala atubangan sa Dios. Ug mao nga ang mga katalagman nga modangat unta kang Ahab midangat kanila. Busa bisan sa mga kaso diin ang mga sala sa mga ginikanan o mga katigulangan nakaapektar sila mga kaliwat tungod sa espirituhanon nga mga pisi, ang katapusan nga sagputan mahimong lahi kaayo sumala sa mga buhat sa mga kaliwat mismo. Ang Ezekiel Kapitulo 18, versikulo 19 hangtod sa 20, nagsulti ka nato bahin niini. Kini nag-ingon, sa 19 apan moigin kamo, nganong dili man mag-antos ang anak tungod sa sala sa iyang amahan. Kung ang anak magtuman sa balaod ug dili maglimbong ug magmatngon hinuon sa pagtuman sa akong mga sugo, mabuhi gayud siya. Sa 20 apan ang tawo nga makasala mamatay. Ang anak dili mag-antos tungod sa sala sa iyang amahan, sama nga ang amahan dili mag-antos tungod sa sala sa iyang anak. Ang taong matarong gantihan tungod sa iyang pagkamatarong ug ang taong dautan silutan tungod sa iyang pagkadautan. Bisan pa kun ang usa ka anak nga lalaki ug iyang mga ginikanan igapo sa pisi, kung ang anak nga lalaki makabuhat sa hustisya ug pagkamatarong ug sa pagtuman sa akong tanan nga mga balaod ug sa pagbuhat niini, siya kay mabuhi gayod. Unsay buot ipasabot niini? Kini nagkahulugan nga sa dihang ang anak musulod sa espiritu apan ang tawo nga makasala mamatay, ang anak dili mag-antos tungod sa sala sa iyang amahan, sama nga ang amahan dili mag-antos tungod sa sala sa iyang anak. Ang tawong matarong gantihan tungod sa iyang pagkamatarong ug ang tawong dautan silutan tungod sa iyang pagkadautan. Kini nagpasabot nga sila makadawat sa kung unsa ang ilang nahimo sa ilang kaugalingon. Mao kini ang akong gisulti kanimo. Gisultihan ko na kamo nga bisan kun kamo higihigot uban sa inyong mga ginikanan nga nagsimba sa mga Dios-Dios nga seryoso, kung kamo tinuod nga gusto nga magigawas gikan niini, kamo kinahanglan nga mosulod ngadto sa espiritu nga dali. Ako nagpadayon sa pagsulti kaninyo sa pagsulod ngadto sa espiritu ug sa tibuok nga espiritu. Unya tungod kay nahimo kang walay kasaway ug hingpit nimong gituman ang mga sugo sa Dios ug nahimong tinuod nga anak sa Dios, giisip ka sa Dios nga iyang tinuod nga anak. Ug unya ang kaaway nga yawa ug si Satanas dili makaakusar kanimo. Wala sila mahimo kanimo tungod kay nahimo kang iyang anak nga lalaki o babayi nga walay ikasaway. Dili sila makaakusar kanimo sa gibuhat sa imong mga katigulangan. Dili ba nahisulat kini diha sa Judas may tungod sa patay nga lawas ni Moises? Ang kaaway nga yawa misulay sa pagkuha sa iyang patay nga lawas apan ang arkanghel miingon nga si Moses dili kinahanglan nga makakita sa kamatayon. Kaaway nga yawa miingon nga si Moises usa ka mamunog iyang gipatay ang usa ka ihuptanon ug kini kay dili makaturungan nga siya dili makakita sa kamatayon kay tungod kay siya gibalaan. Apan walay nakakaplag sa iyang patayng lawas. Naisulat kini sa Judas, ang arkanghel sa Dios nag-ingon nga si Moises mas mahipnobsanon kay ni bisan kinsa sa ibabaw sa yuta ug nga siya matunad nun sa tibuok niyang panimalay ug nga siya dili makaakusar tungod kay siya mao ang labing maapaubsanon ug walay sala sama kang Elias ug sa ubang mga katawan sa Dios. Musaka sa langit sa dihang wala sila'y sala. Busa, bisan kung ikaw gihigot sa imong mga katigulangan, kung gusto nimo nga mahigawas gikan niini, kinahanglan nga dali ka nga mosulod sa espiritu. Isalikway ang tanang dagway sa dautan ug sudlii ang espiritu ug mahigawas ka niini nga tunglo. Sa miaging higayon sa dihang si Pastor Soyo Chol nihatag sa iyang testimonya, gisultihan siya nga putlon ang pisi uban siyang mga ginikanan. Sa dihang moinom o manigarilyo ang iyang amahan, nagdugo dayon siya, dili kini gamay apan ang dugo miagas gikan sa iyang ilong. Siya kay kamatyunon. Sa akong pagpangutana siyang amahan kung nakasala ba siya, niingon siya nga muinom siya og manigarilyo. Usa siya ka heavyweight nga boksidor ug maayo siya sa pagpuasa. Sa dihang nagpuasa siya og nagbasol siyang anak sulod sa usa ka semana o napo kaadlaw nihunong ang pagdugo. Kung dili siya makinulsol, ang pagdugo dili mohunong. Usa nagsugod dayon siya sa pagpuasa aron maluwas ang iyang anak.
apan giusab niya kini og nakasala. Nakabaton siya maayong pagtuo sa makadiyot apan miinom siya og naniggorilyo pag-usab ug nagkadugo ang iyang anak. Ang bugtong paagi sa pagluwas kaniya mao ang pagputol kaniya gikan sa pisi. Usa giingnan ko siya nga putlon ang iyang kaugalingon gikan sa espirituwal nga pisi. Dayon nadungog nako ang iyang pagpamatuod ug akong nahibaluan nga wala siya hingpit nga naputol gikan sa pisi. Naayon na unta siya sa hingpit kung putlon pa siya diha sa pisi. Siyempre ang iyang pagdugo mihunong apan wala maulian ang iyang panglawas, dayon kinahanglan nga bukos ka nga putlon ang imong kaugalingon gikan niini. Ug unya dili ka maapektuhan niini. Dili ka maapektuhan sa imong mga ginikanan apan moadto sa espiritu. Kung dili ka maputol gikan niini, maepektuhan ka niini sa tanang panahon. Ug busa, sultihan ko ikaw nga putlon gikan niini. Bisan pa niana siya hingpit nga naputol gikan niini sa ulahi, ug siya mahimong usa ka himsog kaayo nga pastor. Bisan pa sa kaso diin ng mga katigulangan o mga ginikanan na kahimugdag kong mga sala ug kini nakaapektar sa ilang mga kaliwat, kung ang mga kaliwat magtuman sa balaod sa Dios, sila dili madugtong sa bugkos sa mga sala sa ilang mga ginikanan o mga katigulangan. Usa sa pagkatinuod samtang atong dawaton ang Ginoo, kini mahimong mga anak sa Dios ug magkanabuhi sa iyang pulong. Sa kadaghanang mga kaso, kita mahimong gawas nun gikan sa impluwensya sa mga sala sa atong mga katigulangan o mga ginikanan. Apan adunay gihapoy mga kaso diin sila apektado gikan sa mga sala sa ilang mga katigulangan pinaagi sa espirituhanong mga pisi. Kini tungod kay ang mga sala sa ilang mga katigulangan o mga ginikanan bugat kayo atubangan sa Dios. Ang example niini kay mao ang kaso sa idolatry o pagsimba sa Diyos. Kung gibaligya nila ang ilang kaugalingon nga mga espiritu sa daotan nga mga espiritu o nagsimba sila sa mga Diyos sa labi ka daotan nga mga paagi, ingnon nato nga kung ang imong mga katigulangan naghimo og exorcism o sila nahimong exorcist, kini nagpasabot nga sila grabing mibarog batok sa Dios. Pilara ang ilang gihimo nga exorcism, kini mahimong usa ka seryoso nga bungbong atubangan sa Dios. Ila gani ang gibutang ang ngalan sa ilang mga anak ngadto sa mga kampanilya sa mga templo sa mga Diyos o gisulat ang ilang mga ngalan sa mga basahon o gibaligya ang ilang mga kalag ngadto sa mga Diyos. Ang usa pa mao ang mga katigulangan nga naghatag og daghang kasubo sa mga tawo pinaagi sa dinaghang pagpatay o daotan kaayo nga mga buhat sa uban. Mahimo nga natipon nila ang mga bugat nga mga sala nga dili ma-imagine ang kabugat para sa normal nga tawo. Nini nga mga kaso, ang silot sa mga sala sa mga katigulangan mahimong moabot sa ilang mga kaliwat pinaagi sa koneksyon sa espirituhanong pisi. Dugang pa, kung ang mga kaliwat nga adunay pariha nga mga sa diha sa ilang mga katigulangan, ang impluwensya sa ilang sala kay mas dako pa. Minahal nga mga igsuon, ang laing hinungdan ngano nga ang mga problema gipahinabo pinaagi sa espirituhanon nga pisi mao ang resulta sa mga pulong o panaad sa mga ginikanan bahin sa ilang mga anak. Usa ka pananglitan mao ang mga ginikanan nga nag-ampo alang sa ilang mga anak nga nag-ingon nga ilang ihalad ang ilang anak ingon alagad sa Dios. Kini labi na ko ang mga ginikanan wala pa makaanak ug ilang gisad ang bata sa pag-ampo isip usa ka alagad sa Dios kung hatagan lang sila sa Dios ug mga anak. Bisan tuod kini pag-ampo sa mga ginikanan, ang mga anak kinahanglang mosunod sa panaad. Kung dili kini sundon, ang mga ginikanan ug ang bata mag-anto sa mga pagsulay ug dili masulbad ang ilang mga problema. Magpadayon sila sa pag-anto sa mga pagsulay kay kun dili ang mga bata mag-anto sa silo sa paglagpas sa panaad at tumangan sa Dios. Pusa dili ka angayang muhimog panaad nga walay pagduwa-duwa. Kung manaad ka, kinahanglang tumanon nimo kini. Ang inahan ni Samuel sa Biblia nanaad o gituman niya kini. Ang iyang anak gihatag sa Dios sa bata pa siya ug ang anak nahimong bantugan nga tawo sa Dios. Kung tumanon ang panaad, moabot ang maong panalangin. Kung ang panaad wala pa tumana, si Samuel dili unta mahimong usa ka bantugan nga tawo sa Dios. Minahal nga mga kaigsuunan, ang espirituhanong pisi dili lamang tali sa mga ginikanan ug mga anak. Kini makabugkos usab sa bana ug asawa. Dahang bana o asawa ang nahigot ni ining espiritual nga pisi. Palihog paminawa pag-ayo.
Sa Mateo Kapitulo 19, versikulo 5, si Jesus miingon. Sa 5, nag-ingon siya, tungod niini ang lalaki mobiya siyang amahan ug inahan ug motipon sa iyang asawa, ug silang duha mahimong usa. Sa ato pa, kung magminyo ang lalaki ug babayi, dili sila duha kun dili usa na sila kaunod. Tungod kay ang magtiayon usa ka lawas, ang usa mahimong maapektuhan sa sala sa ilang kapikas. Usa ka apektado karon. Kung ang bana dili mo dawat sa Dios apan motawag sa magbalantay sa mga daotang ngalan o musayway sa simbahan, ang asawa mag-antos bisan unsa pa niya ka maayo sa pagdumala sa iyang pagtuo nga kinabuhi. Walay pinansyal nga panalangin, apan daghang kalisdanan. Sanglit ang bana ug asawa gigot sa pisi sa dihang ang bana mobarok batok sa Dios. Ang asawa mag-antos. Siyempre sa kinatibuk-an dili kini magamit sa tanan nga mga magtiayon. Kini tungod kay ang atong pagtuo gitukod diha sa bilateral nga relasyon nga anaa tali kanato ug sa Dios. Apan adunay pipila ka espesyal nga mga kaso diin ang mga magtiayon nalambigit sa usa ka espirituhanon nga pisi. Karon sa unsang paagi mabugkos ang magtiayon pinaaging espiritual nga pisi. Ang una nga kaso mao kung gihigot nila ang ilang kaugalingon sa ilang kapikas gamit ang usa ka espirituhanon nga pisi. Pananglitan sa matag butang, ang asawa nagbugkas sa iyang kaugalingon sa kaluwasan sa iyang bana. Sa diha nga siya nagtrabaho alang sa Dios, siya nagampo. Palihog luwasa ang akong bana pinaagi sa akong pagkamatinud-anon. O palihog luwasa ang akong bana bisan kung kini nagpasabot nga ako kinahanglan nga masakit. Pinaagi niini nga mga pulong siya nahigot sa espiritu ngadto siyang bana pinaagi sa usa ka espirituhanong pisi ug siya maepektuhan sa kahimtang sa pagtuo sa iyang bana. Nini kahimtanga kung ang asawa magkasakit ang balaanong kauyawhan magahukman dili lamang sa iyang kaugalingong pagtuo ug mga buhat kun dili pinaagi usab sa pagtuo ug mga buhat sa iyang bana. Ang laing kaso diin ang magtiayon gihigot kay mao ang sa dihang sila manaad o misaad at tubangan sa Dios nga makadawat sa kaayuhan o tubag sa pag-ampo. Pananglitan ibutang ta nga ang bana nahigugma pag-ayo siyang asawa ug ang asawa na sakit. Alang siyang pagkaayo, ang bana naghimong panaad at tubangan sa Dios. Nagampo siya nga nag-ingon, Dios kung ayuhon mo ang sakit sa akong asawa, magmakagihan ako sa akong pagtuo. Gihigugma daw kaayo niya iyang asawa no? Aw, tan-awon nato kung ang asawa na ayo pinaagi siyang pag-ampo, kini nga bana kinahanglan nga manguna sa usa ka makugihon nga Kristohanong kinabuhi, ingon siyang gisaad sa iyang pag-ampo. Apan kung dili niya tumano ng panaad, mahimong direktang kini makaapekto sa kaayuhan nga nadawat sa iyang asawa. Kung ang bana mobiya siyang saad sa Dios o mobiya sa Dios, ay ang asawa mahimong masakit pag-usab. Sa diha nga ang bana mulapas sa mong saad uban ang Dios, kini kay sama sa asawa nga naglapas sa saad. Kung ang bana tinuod nga nahigugma siyang asawa diha sa espiritu, siya kinahanglan nga magdumala sa usa ka maayo nga pagtuo nga kinabuhi sama siyang gisaad ngadto sa Dios nga labing gamhanan. Apan sa niini nga kaso, ang iyang panaad dili tinuod. Siyempre sa kini nga kahimtang kun ginahigugma gyud sa bana ang iyang asawa sa espiritual nga tumanon niya ang iyang saad para sad sa iyang asawa, apan bisag nakahimo siyang panaad at tubangan sa Dios tungod sa gugma nga nabaton niya sa iyang asawa, kung iyang gugma kay unod nung gugma basin sa katapusan iyang taklikdan ang saad uban sa Dios. Apan bisan pa ang gugma kay unod nun, gihigot na niya iyang kaugalingon uban sa iyang asawa sa espiritu. Ug ang asawa maepektuhan sa kahimtang sa pagtuo sa bana. Mag-amping ang bana ug asawa kung ihigot niya iyang kaugalingon sa iyang bana. Bisag unsa pa niya ka maayo ang pagdumala sa usa ka maayong pagtuo nga kinabuhi, kung dili ang iyang bana mag-antos kay siya. Ang uban nag-ingon, ako matinud-anon ug ako nag-ampo nga walay hunong. Pero nganong nasakit man ko, karon nakasabot ka, kung ang bana magbuhat og maayo diha sa pagtuo, ang asawa mahimong himsog. Apan kung dili ang asawa mahimong anaay usab problema, apan sa akong nahisgutan na, kini nga prinsipyo dili magamit sa tanang magtiayon. Sa pipila ka mga kaso, ang magtiayon gihigot uban sa usa ka espirituhanon nga pisi. Ug sa kaso sa ibabaw, ang usa dili mamaayo o makadawat sa tubag pinaagi lamang sa pagtuo og mga buhat sa usa o sa bisan kinsa sa duha.
Ug usab bisan tuod kini talagsaon nga kaso, usahay ang mga igsuon gihigot sa usa ka espirituwal nga pisi. Mahitabo usab kini kung usa ka igsuon makihigot sa iyang kaugalingon sa usa sa iyang igsuon. Pananglitan, usa sa mga igsuon na sakit ug nag-ampo siya nga siya na lang unta nga dunay sakit o nangayo siya og kaayuhan nga nag-ingon nga siya mahimong usa ka maayong magtotoo. Sa kini nga kaso, siya mahimong masakiton puli sa iyang igsuon. Sama sa miaging kaso sa magtiayon, ang katapusang resulta sa pagkaayo sa iyang igsuon mao ang impluwensya sa kahimtang siyang kagalingong pagtuo. Ang iyang igsuon adunay problema sa pag-isip ug gigot niya iyang kaugalingon sa iyang igsuon. Pasagdi ako nga masakit sama sa akong igsuon nga nasakit apan paayuha siya. Unya ang iyang igsuon na ayo apan ang daotang pwersa nga milihok sa iyang igsuon mibalhin ngadto kaniya. Niini nga kaso bisan sa dihang nadawat niyang akong pag-ampo wala siya maayo. Siya mitawag ang inini maayo ng iyang igsuon karon apan nag-antos siya karon. Kinahanglan nimong masabtan nga mahimo kang mahigo sa espirituhanong pisi uban sa mga sakop sa imong pamilya tungod sa imong mga pulong o mga pag-ampo. Dili lamang tali sa bana o asawa o mga igsuon, ang mga ginikanan mahimong mubugko sa ilang mga kagalingon uban silang mga anak pinaagi silang mga pulong o mga pag-ampo aron makadawat sa kaayuhan. Nag-ampo sila nga nag-ingon, palihog ayuha ang akong anak bisan kung kini nagpasabot nga ako kinahanglan nga masakiton imbes sa akong anak. O kung imong ayuhon ang akong anak, buhaton ko kini. Wala madugay human ko nagsugod ni ini nga simbahan, usa ka batanong babaye mianhi. Niini nga simbahan naa siya'y terminal cancer. Siya usa ka cute nga gamay nga babaye apan ang iyang tiyan dako. Ato sa Friday all night service, mga launa sa buntag miduol siya nako. Kinahanglan siyang muinom og morphine sa tulo ka beses kada adlaw tungod sa grabing kasakit. Miabot siya alauna sa gabi ug nagsyagit siya kay sakit kaayo. Unya nag-ampo ko para niya og naayo siya. Ang iya mga ginikanan misaad nga magkinabuhi og maayong Kristohanong kinabuhi ug siya naayo. Sa wala pa siya moanhi niini nga simbahan, ang iyang tiyan naabli tungod sa operasyon. So nakita nako ang iyang tiyan nga naabli sa una. Giablihan sa mga doktor ang tiyan apan dili nila siya mahikap tungod kay ang sitwasyon grabe kaayo. Busa halos ilang gitahi ang iyang tiyan apan gidawat niya ang akong pag-ampo ug naayo siya. Nagmaya ang tibuok kongregasyon sa akong unahuna kadto kay panahon sa tigtugnaw ug ang mga tawo naglukso sa kalipay ug nagdayeg sa Dios. Ang tanan nga mga miyembro sa simbahan nahigugma kaniya ug siya hingpit nga naayo. Apan ang iya mga ginikanan mao ang problema. Sinang pagbiya sa simbahan sila miingon kanako. Salamat sa pag-ayo kaniya. Udunor ug dako nga bas ingong timaan sa akong pagpasalamat. Nagpasalamat sila nako ug miingon nga magpadala sila og bas. Ang Dios midasig kanako sa pagsulti kanila sa pagtuman sa napulo ka mga sugo. Usa giingnan ko sila sa pagtuman sa napulo ka sugo ug unya ang ilang anak nga babaye mahimong mas himsog ug mas kompleto. Ilang nakita ang ilang himatyon nga anak nga babayi nga naayo nga walay sakit. Nakita usab nila ang daghang mga tawo nga nasudlan sa demonyo nga mianhi niini nga simbahan ug naayo sa ilang katubangan. Katong nga higayuna, direkta na ako nga nag-ampo para sa santuaryo. Nakita nila kini mga usa ka semana, dayon nakabaton og pagtuo ug mipauli. Apan wala sila mosimba ug wala motuman sa napulo ka sugo. Wala usab sa Christian TV channel kinahanglang tumanon ang usa ka panaad apan wala nila kini tumana ug wala usab nila tumana ang napulo ka sugo. Kinahanglan nga dili ka mohimo sa usa ka panaad nga walay pagduwa-duwa. Apan sa higayon nga ikaw manaad, kinahanglan nimo kini tumanon. Parehas nga kahimtang kung ang bata mag-ampo alang sa kayuhan sa ilang mga ginikanan. Usa, dili nimo angay ihigot ang imong kagalingon sa imong kapikas o mga igsuong lalaki ug mag-antos tungod niini. Mahimo nimong dasigon ug tabangan nga maayo sa imong sakop sa pamilya o makadawat sa tubag sa usa ka problema nga dili igapos ang imong kaugalingon uban kanila pinaagi sa espirituhanong pisi. Mahimo nimong iampo sila uban ang espirituhanong gugma. Kini nga simbahan nagpatin-aw sa tanang butang sa dakong detalye. Usa kinahanglan ka mag-ampo sumala sa imong mitungog. Nining paggiya matabangan nimo sila nga makaput ang mga kondisyon sa hustisya nga kinahanglan alang sa ilang pag-aayaw
o sa pagdawat sa tubag. Kinahanglan nga dili ka maghatag og sayop nga mga pag-ampo aron matukod ang mga bungbong sa sala at tubangan sa Dios. Ug ayaw pag-anto sa espatuhanong mga pisi. Kinahanglan nimong luwason ang imong pamilya nga maalamod. Dili nimo kinahanglan nga sulayan nga luwason sila sa sayop nga mga pag-ampo. Mupadayon ko sa sunod nga sesyon. Sa sunod nga sesyon, may bal-an nimo ang bag-ong mga butang. Ang rason ngano nga ang Dios nagpatinaw pag-ayo may tungod sa espituhanong mga pisi tali sa mga ginikanan ug mga anak, mga igsuon ug mga kapikas tungod kay ako nagampo nga naluoy kaayo niadtong wala makadawat sa kaayuhan. Unya gipasabot sa Dios sa dagkong mga detalye sama niini aron imong masulbad ang espituhanong mga pisi. Kung dili ka makadawat sa kaayuhan o mga panalangin tungod sa maong mga butang, upadayon ko sa sunod nga sesyon sa ngalan ni Kristo. Amen.